Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa dong Ginoong Kristo ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap gani. Mga igsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isagito ang akong kasalanan sa walay pagtutulog, isugilan ko sa ikaman ng kinilalaon ni salilaman sa tayo kasalanan ulang kaluwasan na akong ipaabot ipakanahon mo. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga si Juan nga magbubunyag, mahimong maguna sa imong anak nga natawo ug namatay. Itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran o katarungan, sa ingon maningkamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Kini among ipanghayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa niini, inigatubang mo kaniya. Pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. May sama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan o panalipdan kuman ikaw. Ako, ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Magpawid ako, may tungod sa imong kaluwasan. Kanimo Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayon ito ko, nga ko kaulawan.
baling kawasa ko, ipabung ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Magpawid ako, may tungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimo nga akong bato, nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato o akong kuta, o Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Magpawid ako, may tungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Diyos, sukat sa akong kabatan-on. Kanimo nagasalig ako, sukat sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Magpawid ako, may tungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong bapa sa imong kataron, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, kitudluan mo ako, sukat sa akong kabatan-on, ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhay. Magpawid ako, may tungod sa iyong kaluwasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan tang Ginoo Jesus, awit sa gugmang pagdayin. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasap kini, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaw ikaw o Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kun si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan, kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto ni Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang huna-huna, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Naitabo kadto sa sumad sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes ug gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga panghulo sa kasandaluhan
ug nga mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan itubag ang inahan. Ang dalagita miadto pagbalik ngadto sa hari ug mingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makapalibad tungod sa iyang panumpa at ubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha gisugo niya ang usa ka sundalo sa pagpunggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Mga igsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan, mga igsoon. Dini sa may mga lugar sa Pilipinas na kung magsaulog na gani sa pagkatao sa ni magbubunyag, si Juan nga magbubunyag, na ay mga lugar nga magsinabligay og tubig, no? Na uban kanang mo'y hinungdan nganong mag-away kay ang mulabay nga di kud tagadihang lugara nya dili pod siguro katoliko masabligan man, no? Kay lagi piyesta ni San Juan magbubunyag magsinabligay tubig karon ato usab sa ulog ang pagpasakit sa ni San Juan nga magbubunyag ano wa may gipangpugutan og magfiesta po nunta sila, no? Sanggot siya sa dalanan niya, putla nilang ulo ng mga tao. Kay mga diboto maka sila ni Juan nga magbubunyag, no? Mao ni dako kayong pangutana, mga igsoon. Kung kalipay pagkatao sama ni Jesus, pagkamatay o pagkatao ni Jesus, maya kayo ang kalibutan. Pagkatao ni magbubunyag atong gisaulog iyang piyesta, maya kayo ang katawhan. Pero ang kasakit na gani diha sa Kwaresma, Kwaresmaot sa kayugnaw ang mga tao, dili gyud makasunod. O karon pagpasakit ni Juan magbubunyag, murag dili kayo lami nga ipiyesta, no? Kay kamatayon manggod, kay kasakit manggod. Kini yung atong kinabuhi, mga igsoon, isip mga Kristiyano, gitawag ta aron nga mahimo kitang balaan. Ang pagkabalaan dili sayon. Kinahanglan mo saksi kita sa kamatuoran sa Dios. Sama ni Juan nga magbubunyag, siya saksi sa kamatuoran sa pulong nga nagpakatao nga si Jesus. Busa sa iyang pagsaksi sa katarungan o kamatuoran, kipunggutan siya o dili kini sayon, mga igsoon. Dihagod sa atong katilingban, kung mo naakas gobyerno, bisag asa kang trabaho, kung magtinarong ka, ikaw may luoy kayo, no? Kay mao na may kultura god, no? Kung mubarog ka sa kamatuoran, ikaw mo'y lahi. Ikaw mo'y Juan nga magbubunyag. Bisan tuod og maayo ang imong pulong, nga ang katurungan, pero kay kultura naman, ikaw mo'y daotan. Pwede kang putlan og
dili sayon o dili dali ang pagsaksi sa kamatuoran. Mao ni dako kayong hagit kanato mga igsoon. Kunya unsaon man nato pagsangyaw, pag-awit sa kaluwasan sa Dios. Mao ni atong gikanta ganiha sa responsorial psalm. Atong awiton ang kaluwasan sa atong Ginoo. Unsa may kaluwasan nga atong nabati, unsa man kaluwasan ang atong nasinati dinhi sa atong kinabuhi. Basin biya nag-focus lang ta sa mga kasakit nato. Ang mga kasakit nga kadaadlaw atong masinati apan murag wala bitay paglaom, no? Nga unta kini atong kasakit magdala nato ngadto sa kahimayaan sa pagkabalaan nato. Hitabo lamang kini mga igsoon kung ang atong kasakit nahasubay sa katarungan sa Ginoo. Ang lisod kayo puno tag kasakit pero murag wa tay paglaom. Ana bitaw di mabaggo atong kaugalingon, no? Kasakit lang puno tas kasakit pero murabag hanap kayo unsay atong padungan. Nindot og ang atong kasakit, ang atong pagpaningkamot kay nakita natong atong paglaom dito sa tumoy atong paningkamutan, atong pasanon ang cross kay nagsunod man kita o misaksi kita sa katarungan sa atong Ginoo. O kani mo'y ato untang isangyaw, mao kani unta atong awiton ang kaluwasan nga atong nasinati diha sa gugma sa Dios ug iyang kaluoy. Kining atong adlaw-adlaw nga pagsimba, adlaw-adlaw nga debosyon, adlaw-adlaw nga pagpaningkamot, magdala unta kanato sa kahimayaan sa Dios. Kay kita misaksi man ang Dios matarong, ang Dios mahigugmaon o maluluyon. Kay tungod sa iyang kaluoy kita gikan sa atong pagkahalaot, gitawag kita padulong sa himaya niya. Lisod ang pagsubay niini mga igsoon. Muni gingon nga we journey towards our hope. Ngadto sa atong gitan-aw nga tumoy kahimayaan sa Dios. Pero dili unta kita kawad-an sa kadasig aron sa pagsunod ug pagsaksi sa kamatuoran sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Siya ang manggiluyon, mahigugmaon nga Dios nga naghatag kanato kaluwasan. Hinaot pa unta mga igsoon sa pagpadayon sa atong misa, atong panalanginan ug atong pangayoon sa atong Ginoo ang kalig-on diya sa iyang grasya sama sa pagsunod ni Juan Bautista sa kamatuoran sa Dios. Tinuod dili sayon ang pagsunod sa Ginoo apan pagkabalaan sa atong kinabuhi mao'y dangatan kung kita mulahutay sa atong paningkamot. Palihog manindog. Sayod sa atong misyon sa pagkapropeta dinhi sa kalibutan, mag-ampok kitang ngadto sa atong maghigugmaong amahan nga magmakonunayon kita sa atong bukasyon. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang propetanhong misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa walay kukahadlok o pag-uyon-uyon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binasi sa personal nga kaligdong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nga ang atong katilingban mobarog og makigbisog alang sa hustisya ug tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato
Hinuon ang atong pagtuo, mutubo ug mulambo tungod niini. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang amo mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takusong mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang amo mga pag-ampo. Nga ang pagwali ug ang paningnan ni San Juan magdasig kanila nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang amo mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios, gipanalanginan mo kami sa pagwali o sa panigingnan ni San Juan. Ang among kinabuhi halad namo agig pag-alagad kanimo pinaagi sa among masibot nga pagsaksi sa adlaw-adlaw nga pangkinabuhi. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, ranong akog ang inyong sakripisyo. Dawaton nunta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pagimaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapusulanan sa tibuok na iyang santos nga simbahan. Ginoo, ihatag kanamo pinaagi niining mga gasang among gihalad kanimo kanang katarong sa imong mga dalan nga gitudlo ni San Juan ang tingog nga nisinggit sa kamingawan ug ang iyang gisaksihan sa dako nga bertud diha sa pag-ula sa iyang dugo. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ama nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon diha sa among pagpasidungog kang San Juan nga magbubunyag nga mao'y nangandam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong siya sa lain nga mga hatag. Sa pagkatao niya nagdala siya kanamo sa dakong kalipay ug bisan diha pa sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag, diha sa mga tubig nga balaan pinaagi sa iyang gibunyagan. Ikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon nga usa ka martir nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Busa uban sa kagahuman sa mga langit. Amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta samtang walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, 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 Ginoo sa kagyaman, puno ang langit ug yuna sa imong himaya. Husana, Husana, Husana sa kaitasan.
Pagdayon ang nagalagi sa ngaran sa Ginoo sana sa kapinasaan sana sa kapinasaan. Santo sigit ka Ginoo ang tuburan sa tanang kasanto, si padalay mong Espiritu. Aron pagsanto sini magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mi kuha siya og pan. Salamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagita po sa panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og mingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik na. aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug giha kaniya, gihatag na kanimo makagang mga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo nimong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa manulay, inunua lawasa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaimo man
Pagkakuog ang himaya hangtod sa kaangguran. Ginoong Hesu Kristo, nagyon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manasab kanimo. Makita ta ang pag-inigsunay. Kudaring serius nga nagawatan sa sala sa kalibutan kaluy kami. Sa Diyos na naggawanan sa sala sa kalibutan kaluy kami, hatagi kami sa Maigsoon kini mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, diri ko angay mo kalawat kanimo, haban ipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langitnon nga muyo Ginoo ngang imong simbahan nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, makita unta sa nagmugna sa iyang bag-ong pagkatao ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangalia ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw among malig-o nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinagis sa mong larawan nga milagroso, dininining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, gusto nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo, aron nimong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinagis sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom, nagahalad kami karong adlawa,
sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong. May tungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo ninyo. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbuhat no, tungod kay mao imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katao, magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tagaman kami pagbuntog sa among kalibgon, pinagi sa mimantayon, ug kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinagi sa kaaghop, pagbiyag sa pagtaspok, pinagi sa madasigong kagugik. Himoy kami makinadmanon diha sa paghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapausanon diha sa maayong kapalaran. Tudloy kami higugmaong santo ninyo, nga sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kumubo dagit sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta makahilamot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o mag-alagad kanimo, tinis sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang santo ninyo. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. Ustando ninyo tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog o mga panulay. Ustando ninyo tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay o mga pagsulay. Ustando ninyo tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gigilauman. Ustando ninyo tabangi kami. Sa kaparot, mga kasamok o mga kasubo. Ustando ninyo tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magtabang kanamo. Ustando ninyo tabangi kami. Diya nga magtugyan kami sa among kaugalingon to sa imong malumong nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Ustando ninyo tabangi kami. Diya nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Ustando ninyo tabangi kami. Kung kami masakit og among ulo ug mga kamot, di niya makabuhat ug kami mag-inusara. Ustando ninyo tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus, makapungot kanamo. Ustando ninyo tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan ba sa among kahuyang, mga paghiksukamot ug sa tanan namong kaalaot. Ustando ninyo tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo nga nagingon ka, pangayog makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktog ug kablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gyud kami mohunong pagdaig kanimo. Himuwa o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagpawarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, naghapa kami at tubangan sa imong santos nga ngalan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mga maluluyo na among masulog og mga kasing-kasing. Imo ang among mga pag-ampo makatadog unta sa imong maluwong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug gihatag kanimo ang tanang grasya nga among ipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabatag, pamati ang among mga pag-ampo ug padala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban samahan ug sa Espiritu Santo sabay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kani. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Nahalad ng misa dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Pit Señor!